So, pila ni Kristo mayong udto kaninyong tanan. So, aniya na pud kita no para magpaambit about sa pulong sa Ginoo mga igsoon no. So, atong pagahisgutan karon mga igsoon no. So, bali tubag ni siya sa mga pangutana sa atong mga kaigsuonan nga dili katoliko mga igsoon no nga nagaingon sila diya ba nga gisugo ba kita ni Hesus sa pagpabuhat og mga larawan. So, kana mga igsoon no, wala kitay mabasa ni ana mga igsoon no. Kung wala usab kitay mabasa nga wala gidili usab nga pagbuhat og larawan mga igsoon no. So dinhi sa balang kasulatan mga igsoon no, aduna gid kitay masabtan nga gikan sa sinugdanan mga igsoon no hangtod katapusan aduna gayoy mga larawan o aduna gayoy kinahanglan gid siya nga mag-ukit mga igsoon no hangtod nga mahuman ang kalibutan mga igsoon no. Kay dinhi mga igsoon no masayran nato na ang pagsabot nato dinhi sa balaang kasulatan mga igsoon no nga kana nga punto mga igsoon no, dili gyud na gikan sinugdanan hangtod sa katapusan naa gyud na ang larawan, naa gyud na ang pagbuhat og mga larawan misyo no. So dili man nga to mabasa nga gisugo ta misyo no apan gisugo ta ni Kristo apan kaniadto misyo no. Kay balota nga ang Dios mismo nagsugo usab, ang Dios Ama nga nagsugo og pagbuhat sa mga larawan nga gitugot sa Dios mismo no. So karon mismo no nasayod kita dinha no sa Exodo 25 bersikulo 18-22 menciono nga si Moises gisugo sa pag-ukit sa larawan sa mga anghel ug diha usab sa Numeros mention kapitulo 21 bersikulo 8-9 menciono si Moises usab gisugo siya sa Dios nga mag-ukit og larawan sa bitin mga igsoon no. So mo na nga ang punto dinhi mga igsoon no nga dili lang ug dina usab mga igsoon no nagaingon usab ang atong mga kaigsuonan no nga si Moises lang daw ang gisugo. So dinhi mga igsoon no ang atuang tukion dinhi nga dili lang si Moises ang gisugo mga igsoon nga pag-ukit sa mga larawan. So daghan kitag mabasa dinhi mga igsoon no. Daghan kitag mga personahe diri nga ang gisugo sa Dios nga dili lang si Moises. So atong basahon diha mga igsoon no. Dinhi sa Exodo kapitulo 31 bersikulo 2 ug 5 mga igsoon no. So atong basahon dinhi mga igsoon ug maklaro na to dinhi mga igsoon no, nga kana nga sugo mga igsoon no gikan sa pagsugo sa Dios hangtod yun na nga matapos ang kalibutan mga igsoon no. So atong basahon Exodo 31 bersikulo 2. So atong basahon mga igsoon no nga dili lang jud si Moises ang gisugo dinhi mga igsoon no. Nga nakaingon dinhi, gipili ko si Bisalel ang anak ni Hori nga anak ni Hor sa banay ni Huda. Gipuno ko siya og akong gahom ug gihatagag kaalam ug hiyas sa pagpamuhat og mga biog bisang unsa. So dinhi may no si Bisalel aduna nay kaalam sa pagbuhat og mga larawan. Apan unsay gingon dinhi may sa 3 gipuno ko siya sa akong gahom. So gitagan pa gyud niya og kaalam ug kayas aron diin ang pagpamuhat sa mga larawan mention no almost perfect mention no. Mao kana mention no. Ug dinamig no dili lang si Bisalel usab. So sa 4 mention atong basahon. Siya mao'y maghimo sa mga maanindot sa mga dibuho, ginamit ang mga bulawan, plata ug bronze. Siya ang maghimo sa mga alahas ug magpulit sa kahoy ug sa tanang matang sa buhat. So dinhi mention no, di na sa tuwang simbahang Katoliko, mas dili lang sa mga larawan sa mga anghel, sa mga santos ug diin mga igsuno sa mga decoration diya mention no, sa mga design di na mention no, sa mga portahan diya nga na mga gikulit diya nga mga larawan sa mga tila, sa sinina o sa mga ginagamit diya sa pagmisa no o especially din na sa tuwang mga kasininaan sa tuwang mga kaparian no. So mo na no gisugo dinha no. Atong ipadayon no sa 6 mga so dinhi nga nagaingon dinhi og karon may makatabang kang Bisalel gipili ko usab si Oholiab ang anak nga lalaki ni Ahisamak sa banay ni Dan. Yatagan ko usab og katakos og tanan, yatagan ko katakos ang tanang hanas nga mga trabador aron buhaton nila ang tanang butang nga gisugo ko kanimo. So dinhi mga no si Bisalel yatagan sa Dios og makatabang kaniya no si Oholiab. Di na may no nga si Oholiab mo na makatabang may sulo kay tungod kay daghan kay buluhaton dinha sa sulod sa templo sa Dios nga mga larawan o mga disenyo sa mga sinina sa mga kurtina naana diha man kung ipadayon nato niya tulun si mensiono naana diha mensiono. And then kaning pulong nga trabahador dinhi mensiono nga nagaingon niya gihatagan ko usab og katakos ang tanang hanas nga mga trabahador. So kini nga pulong nga trabahador mensiono nagpasabot kini nga aduna gyud pabrika o aduna gyud mga trabaho ang mga tao dinha sa
pagpamuhat og mga larawan. So kanang mga larawan so kay trabahador man so aduna gayoy sweldo o aduna gayoy negosyo nga nangitabo din na mention no. So ang pagpamuhat din og mga larawan mention kanang trabahador kay kung kana nga negosyo gikan sa sinugdanan mention sa Old Testament, kung wala gyud siya nawala kay tungod kay gigamit ang mga larawan diha sa simbahan o sa templo sa Dios hangtod dinhi sa New Testament mention o hangtod matapos ang kalibutan ug diin hain kung aduna na puy itukod ang simbahang katoliko ug na mga simbahan so adunay mga larawan. So kung dili maputol ang pagbuhat og larawan sa daang tugon may so wala nang kita mga larawan. Pero dinhi may ang pulong nga trabahador hangtod sa hangtod yun na may nga adunay na nga kwanda. And then diha may na usab kita ipaambi nga tubago dinhi nga naapoy nagingon ka nato nga gibaligya daw nato ang larawan sa Ginoo no. So kana may ang punto din na may suno kanang larawan din na may suno kanang gipanuroy simpre na negosyo trabahador trabahante so para maka-income para pang kinabuhi pang hanap buhay may suno so mao na nga gisuroy nila may suno so dili pud ang pagtuusab diha sa simbahang katoliko o mga katoliko may suno kanang larawan may suno wala gyud nato na giilang nga Dios o wala usab nato na nga maoy atong giapuan kun dili ang atong gila may suno ang gilarawanan sa larawan nga. Example nga si Jesu Kristo may no, ang atong giyampuan da bisan pa man nakatubang ka sa larawan dili ang larawan kun dili ang gilarawanan nga tuwa sa langit. And then sa mga santos may nga larawan so nagpatabang lang kita na sa mga larawan may dili usab sa larawan nga atong giatubangan kun dili sa gilarawanan sa mga santos may so mao kana ang punto din na may no. And then may di na misyon ang ato sang kuan misyon nga nganong dili jud siya mawala ang larawan bisan pa man ang sugo sa Dios Amahan nga didto pa sa daang tugon hangtod karon o hangtod kang Hesukristo o hangtod sa New Testament mention tungod kay nagaingon diha sa 2 Kronikas mention kapitulo 3 bersikulo 10 so atong basahon una mention no para atong masabtan no. So 2 Kronikas kapitulo 3 bersikulo 6. So kapitulo bersikulo 10 mga igsoon no. So nga nagaingon din na ang dapit nga labing balaang gibuhatan niyag duha ka kerubing nga metal ug gisapawan niyag bulawan. So dinhi mga igsoon no kaning ang dapit nga labing balaang sumuka ng templo mga o kanang mo kanang simbahan o church mga no nga unsa gingon diya gibuhatan niya og mga larawan sa kerubin mga igsoon no. Subuti pasabot mga no katong nabanggit nato ganina kung adunay sa pagkakaroon may suno aduna na po'y simbahan nga gitukod o dapit nga labing balaan suno kay tungod kay ang Dios may suno kay gusto man niya nga ang iyang larawan puno sa mga larawan mo na nga dili kanang trabahador diya may suno kanang nagpabuhat ug gisugo sa Dios mo na nga mo na gamit nila may suno nga continue gyud na may suno nga magbuhat og mga larawan nga gitugot sa Dios may suno. And then mga igsoon ato sang dina sa maong atuang simbahan may suno nga adunay mga balaan mga daghay na balaan kanato diya sa simbahang katoliko tungod kay ang mag-ila sa larawan nga kung giila nato ng mga balaan may suno isipon usab kita nga balaan may suno. So nadyo tay mabasa diri may suno dinhi sa kaalam ni Solomon may suno. Kaalam ni Solomon kapitulo 6 bersikulo 10. So atong basahon may suno. Nga nagaingon di kini mga balaang butang ug kun inyo kining tagdon nga paagi nga balaan kamo mismo isipon nga balaan kung makakaton kamo nining pagtulunana makahimo kamo sa pagpanalipod sa inyong kaugalingon sa adlaw sa paghukom. So mo na make sure no nga daghay na balaan diha sa simbahang katoliko tungod kay giisip nato ang mga butang nga mga balaan make sure no. So diha ang punto no nga ug wala nato na sila nga giila nga kutob lang sa gila nato nga balaan ng mga larawan kundi ang atong gisampuan diya ang gilarawanan mga igsoon no. And then may igsoon no na aduna usab kitay mabasa dinhi sa balaang kasulatan nga si Haring Ezekias mga igsoon no nga niadto gyud sa templo nisulod siya sa templo o simbahan mga igsoon nga nagampo siya dito nagatubang sa mga larawan mga igsoon no. So biblical kay ni mga igsoon no. So atong basahon mga igsoon. So diri sa 2 Hari kapitulo 19 bersikulo 14 mga igsoon no. Nagaingon din nadawat ni Ezekias ang sulat gikan sa mga sinugo sa hari sa Assyria ug iya kining gibasa unya miadto siya sa templo sa Ginoo ug iya kining gihikyat sa tubangan sa Ginoo. So sa 15 mga igsoon no unya nagampo siya og Ginoo nga Dios sa Israel
nga anaa maglingkod sa trono ibabaw sa mga kerubin, ikaw lamang ang Dios nga maghari sa tibuok kalibutan ug mao'y nagbuhat sa langit ug sa yuta. So kini nga punto mention no. So kaniadto pa lang mention nga aduna gayoy templo nga puno gayud sa mga larawan ug nagampo siya dito nagatubang sa larawan. Pero walay nasulat dinhi mention nga ang larawan diha nga mao'y gisibad kun dili ang gilarawanan mga igsoon no. So di na mention no kung nasayod kita diha mention no, sa Ezekiel 41 bersikulo 17-19 ang simbahan o ang templo sa Dios puno gayud sa larawan. So atong basahon mention no. So Ezekiel 41 bersikulo 17 nga ang simbahan dahil sa Dios puno sa mga larawan. So nga nagaingon din no, ang bungbong sa sulod sa templo gikan sa lug hangtod sa ibabaw sa bultahan gikulitan og mga larawan sa mga palmira ug sa mga kerubin. Ang hulagway sa palmira ug sa mga kerubin nagulos-ulos matag kerubin may duha ka naong, may naong sa tawo nga nagutubang sa palmira sa gilid ug sa naong nga leon gatubang sa kini sa palmira laing kilid gikulit kini sa tibuok palibot sa templo. So klaro og dayag ug tataw mention no, nga ang templo sa Dios puno sa larawan. So ang atuang topic mention no, gisugo ba ang ginanugo ba si Jesucristo nga babuhatan ta sa larawan sa New Testament. So wala tay mabasa ug wala po tay mabasa nga nga gidili mention no. Ang atong punto dinhi mention no, naa tay masabtan sa Biblia nga gikan sa pagsugo sa Dios Amahan hangtod sa katapusan sa kalibutan dili na mawala nga sugo mention nga magbuhat og larawan nga gitugot sa Dios. So mao lang kato mention atong pagpaambit dinhi about sa pulong sa Dios ug patuloy ng isip sa Katoliko. So subliyon ko pag-usab maayong udto kanintanan ug galaygon ng Dios. God bless.